Sukol sa atong dalan pre. Yung lisod man kaayo dito. Ay, musukol na to. Pakyan na to 150 pre. 150. Sukol na to. Mga ligon diyang ikaw may sweeto gyud dire pre. Unsa may mga sky lover dire? Mga ligon na. Ah, malig ko na kayo. Mga gahe na kigbukog ay gahe. Mo karga naman kagtig duha ka tawo tig isa ka tawo. Ah, karga na. O puno pre, mo karga sa puno. Pagkita lagi hubag lagi pre. Di ka kargahon luoy kay ta. At no ang menta way babae dire pre, way babae man ka dire lugaran eh. Kita lag hubag chicks. Ah, dali di kay makasakaw. Bisa wag way pliti pre. Basta sexy tangki daw. Ah, grabe no. Grabe di pre. Nya makauli bakataan ni pre nga basta mang lisod ang dalan sa tuwa. Tatag motor dire pre basta May lag. bagay dire. Unsa man nay motor dire pasayroan? Anaalin, mga pan habal-habal. Mga habal-habal nga motor? Tatanaw na Tag nay. Basig mga dili pa pud ligon mapangos pud ta pre. Pre kini pre, sklaber ni pre. Kaning mo ni pinaka 1973 nag habal-habal lang dito sa barangay bitaw. Sayro Ano boss. pinakagahi nga escalaber dire minak. Masayro ka boss. Kasaman mo? Masayro ka? Oh, Dugay na ka dire. 1973, Skylaber na kuha ng lugar ah. Lahi biya boss kay Pangutan ano yun? Buhi pa man eh. Pangutan ano? Patap kay naong ba? 2020 na ko taro. among dalan man ko dito bro. Ah, boss, murag lisod kay ba basig di ka kakaya ba? Huwag mo laging dala na. Pero- Asunin nyo ah. Pagyaon ka na mo 500 duhami. Ano ba boss? 500 duhami. Kaya? Fights. Usa na ang sistema sa inyong dalan. Lisod man ko jab. Kuan boss ba? Patungason nga. At tunga bangas. Dili siya simento. Yuta ba niya? Danlog ya dito kay ulan. Uwa may ulan. Ako kay ulan pero kaya ba kanimo katungason ba to? Ay, kaniwang ninyo. Dahil magkano? Oh, 500. Kaya ra? 100 pero patungas. Patungas. Nay kanal? Oh, nay kanal. tunga. Ay, sus ka. Tanaw na ako niya. Di, basig maka uli mi boss ba pero mahatod mi nimo pero basig daghan mig pangos. Dili. Akong tanaw Safety ba ang na dalan? lang. Tama ka seatbelt na. Tanawa ko na kung wa pa ginay pangos boss. Seatbelt nga. Di man Dugay naman kay ka dire. Karaan na gyud ka. Ay, kaniwang yung sakay. Kara sure na gyud ka. Ay, Kaya naman tanaw ang ng dalan. Basig ma. Pangos mi boss ha. Ini kabot balay. Lagi na. Sige. Tayo ni tanan ng kita dali Kaya ba kanimo di boss? Palikod dire. Ora, pasamigay Oh, nyo diya. pasilida dito. Dito. 500. Duami. Okay, testingan ako. Ha? Tanaw sa natong dalan. Tawag sa mo. Tawag sa mi. Tanaw sa. Huwag na masayro mang gulo ning kuan tawhanan niyo. Mungutanan sa akong bis. Boss, dali mo. Oh. Morning, dalana. Oh, nasa mo babaw. Anong kuan masayro ka sir? Sakay ang tako ba? Boss, 500 ba? Ano? Asa kami? Sakay ang tako ba? Matun tako dito. Dire? Oh, Sa barangay. Morning, dalan sa inyo ha? Oh, muling dalan sa Dali mga boss. lang mesa. 500 ba? Kaya ba kanimo? Kaya ano? Murag, bangko pa man tingali kang laber. Perti, manglisugan yung dalan dun. Simpur kay na boss. Uga man boss. Boss. Mani makaya. Padaka na to boss. 600 boss, duami. Perti yung bati ang dalanaw. 700 na lang boss gyud. Ay sakto na sa kalibo boss, nalarga Oh. na ta. Sa kalibo boss, mayad yun mi ba? Mahatod lang mi. Ano yung sagot mo? Dire po din nyo ha? oh, diya pa Dire po naman sir. dagion? Ah, kaya ko na eh. Sa kalibo boss ba? Dia oh. Dali na makain boss. Kaya ko ni. Kaya ko ni miss. Ah, kaya ra? Kaya boss, kaya. Matod mi, matod mi. Kami may una. Kaya ko ni boss. Matod mi. Kaya ko ni miss. Matod mi. Dali mo. Dala na kami. Okay. Ay, kauli na gyud tani gyud. Ay. Miss! Ayaw dia, magbong ka dia. Saan ko? Dire ka, dire ka. Ako na sabak. Dire ka. Boss, ako tingali sabak, ako may bukat. Diya lang ka. Ako dire? Oh, diya ka miss. Kay Kwan, para dili tama Ako ko na na. dad ko, kasi matumbat ako. Isbog ragod mo dito gamay be. Anara? Kol, wa tay kalingkudan akong sa control oh. Asa? Kwan miss. Ayaw dia kunit miss kay maglisod kog liko. Asa ko kukunin? Kwan, anak lang ka dire, anak. Pero dili kay ka magkwan. Gunit dia isa na. Okay ra? Kira. Boss, ako na dire boss. Kasi matumbat ba? Sige, ako'y bala ni. Wa may lingkuranan diri ba? Pagtarong mo lingkod diha ba kay? Mahulog mo boss ha. Boss, wa may Sabak boss, kalingkuran pre, oh. sabak na boss. Pagtarong mo lingkod ba kay magkwan ay babae atong sakay ba oh? Boss, murag matagak gyud mi boss. Kay Kwan dia. Matagak gyud mi. Kay mo na ka na ta kay ang dalan na to pating soda. Boss, wa may kagunitan oh. Okay na. Pagunit Oo, ba? okay na kami. Okay na. Boss. Boss. Boss, tanawa boss, natagak na ko kawan boss. Nawa boss. Nawa boss. Nagsabi. Isbugom lang ko ni. Nagsa, ay lang na miss, ay lang na. Okay na dia. Ay, okay na dia.
Pero dia. Hinahinay mo pag pero gunit miss. Pag hinahinay lang mo Boss, baklay. kanong di mani mo pa sa bako ng babae? Boss, nahiting kuranan dire oh. Sabay tayo baklay, mes. Tara, mes. Babaho lang tika, mes. Dili ba? Yung dalan pating kuan na o. Boss, amo lang siyang sabayon, boss, para di siya makuan. Ang babaho lang ako na, babaho lang. Uy, ba hunaan ninyo babae, pabaklayan pa yun ninyo. Dapat Dire lang dali mo palingkodon, boss. Gentleman mo ba? Kuan na way ayo akong putras dia. Kulag hangin na ganito. Wala kong paghangin, boss, oh. Babaho lang naman, boss. Kulag Matagak, hangin. boss ba? Way kagunitan. Okay ra ka dia, day. Boss, way kagunitan ba? Baklay lang mo sa unahan. Kami, boss, mo 1,000 among bayad, boss. Kani, baklay mo sa unahan, unahan na mo sakay. Kanang ni sa kalibon nyo, pwede 500 na lang na unya. Di na lang siya masakay, boss. Lagi, sige dito mo sa unahan. Okay ra ka dia, miss? Okay ra. Ha? Okay ra. Kaya maka. Gunitang sa kuha. Boss, dito sa kan ba? Ipaluyo lang na, boss. Sudah yung sudaran dahil ninyo diri miss, no? Kayo, sir. Ay lang na out, ay lang na out. Kaya ra? Tulak sa ninyo, be. Tulak sa. Itulak sa, good. Kapag kayo baklay, boss, eh. Isa. Kaya ang babae, baluoy kayo. Imong tiil, dahil maipit imong tiil. Babaho lang muna. Ito yung palingkodon. Okay, inahinay na mo baklay kayo. Ang luoy kayong babae, bali dispatch yung dapat yun. Ora, tanawa. Kanang iskilabera na penting adarita anak wakon. Karong pagkabantay kadugay na anak, pre, itong maestra nga brand ka na. Nadala niya, pati Kuha niya, pre. ako. Isabak niya, pre. Pakyaw, gusto kalibo. Isabak niya. Kita nga, mubayad og 1,000. Padaret ka, Pabaklay mes. no unta. Padaret ka. Bugay na ka na, 1973 pala nagsugod, abal-abal. Padaret na kayo. Daret din. Baka na, pre. Padaret mo lang. Lagay, wag na, wag na ako gidala Ano, akong pre? igsuon, pre. Kaya gidala pa na ako akong igsuon nga babae, pre, murag. Sa pre. Tara, nagulat sila. Kaya na mo. Ismug, taysa. Ismug sa pan. Ay lang kayo magdikit sa kuha, ha? Ay sakay kay pandaron sa nako ba? Yung ka, masakay na, mi. Okay. Ismug dire. Bila kayo mo dikit, ginawa. Sakay. Asa man mo gunit, boss? Sakay dia. Okay. Asa kayo mo gunit? Unit lang sa kong abaka. Bangili dia. Go, bong. Mana, boss? Ano na, Jim? Okay na? Ay, okay lang. Okay na. Okay ra. Okay ra. Ha? Okay ra? Boss, bata, oh. Okay na kayo, boss. Okay na kayo. Ano na lang kita kutob. Miss, so pasensya kay sapa na mga kaina din. Paano mo na na, boss? Pila dito? Pila dito, boss? 500 lang tong 1,000 ninyo, 500 na lang kay kuha. Bay tawa do, bisag wala kami natod, nakabaklay pa mi diha ba, no? Hindi lang in standard mong gud ng 500. Pero, nabandad, tara. Salamat. Boss! Salamat kayo. Nabandad ba? Da? Nabandad, do? Maraming salamat, boss. Salamat ani. Kanina man akong kwarta. Oy, sao man ni? 5 rames. Okay ra? Okay ra kayo diha na lang ni. Diha na lang ni. Ako na ni? Diha na lang na. Tarong ba? Diha na lang na. Unsay pangalan nimo sa Facebook ni? Uan de Excel. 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 Mag-chat-chat taon niya. Ah, Okay, pag-amping mi sa. salamat kay ikaw po sir mag-amping Chat-chat po. taon niya. Ay na, plate kay. Okay ra na. Okay ra to? Sinsya na itong mga lalaki ganyan kay pating mga kuan na to. Sige, miss. Salamat Bye-bye. kayo. Chat ha. Ako daw. Chat you Oh, later. sige, kay mo. Ano na ko? Bye-bye. Ah. Guys, salamat dahil guys sa pagtanaw sa video. So, para sa kasayuran, no, igagaw rin yun naman ni si Excel. So, dugay kayo nawala, igagaw rin yun na namo. Then, gamamig video, kauban siya kayo. Romelo. Oh, Ronilo. Mga pangalan sa 1970s nga pangalan.